Salamat kay nakagraduate ng taon ko sa college. Congrats ni mo, te. Thank you. Unya, karon kay nakagraduate naman ka sa college. Unsan may plano nimo? Mularga lang siguro ko sa Davao. Ato lang ko mangita og trabaho dito. Unya, ang imong boyfriend. Unsaon man na nimo, te? Wa palagi ko kay Bao. Nah, ambot lang nimo, te. Uy, Makibuwag ka na ko. O Istong, Pero nga naman, sa may problema. wa man tay problema, Istong. Kuan, mularga man gud ko sa Davao. Kay gusto ko nga ato na lang ko manrabaho dito. Pero nga nung makigbuwag man ka na ko, nga pwede naman nato padayo ng atong gugma, bisag layo ta sa usa. Sorry kit kaayo tong. Pero dili magugog ganahan nga magpaabot ka na ako dinhi sa Cebu. Unya, way ka siguruan og kung makabalik pa ko diri. Pero Grace, Ayaw ka bala ka tong. Dili ka mawa sa akong kasing-kasing. Kay kung kita yung duha ang magkadayon, may mo na tong ibalik kung unsa man ang atong nasugdan. Dili ba? basta baya ha. Ayaw kong kalimti ha. Magpaabot yapon ko nimo sa imong pagbalik, Grace. Salamat, Istong. kani istong ate? O lagi, sis. Kay nga naman. Unsa man sad nasuot sa imong utok nga nakigbuwag man taon kaniya? Kay bao na baya ka nga mularga ko sa Davao. Kay ato na ko mo trabaho dito. Unya kinahanglan gyud ay nga makigbuwag ka ni istong. Pwede man tatog uyab mo bisag naa ka sa layo. Kana bang matawag og long distance relationship? Ay, ambot lang nimo Ate Grace, uy. Lima na ko kabuhan din sa Davao. Lima na sad kabuhan sukad sa panagbuwag namo ni Istong. Kumusta na ka siya ron, no? Uy, si Feby maning nanawag na ako. Nga naman ka? Hello, Feby? Hello, ate. Kumusta naman ka na sa Davao? O kumusta na imong pagpanarbaho diha? Okay raman ko din Feby. Ikaw, kumusta naman ka diya sa Cebu? Okay raman sa ko din, te. Te, maisulti unta ko nimo bahay ni Istong. Oh, unsa man na, Feby? Ate, si Istong ba? Ni anhi man sa boarding house kahapon. Nagpahibaw siya nga mo adto kuno siya sa ato dito sa bayugan. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Oo, ate. Mao man na yung sulti nako. Unsa man ko na ituyo niya dito? O, nganong mo ato man siya dito sa ato? Wa lagi jud ko kahibaw, te. Ay, ang mas maayo pati no. Muuli isa ka dito sa bayugan para makahibaw ka ug unsay plano ni Istong ug nganong ni adto siya sa ato. Sige, sige. Salamat sa imong pagpahibaw na ko, ha, Feby? Unsa man kay plano ni Istong? Ug ganong ni ato man siya sa amo nga wa nagpahibaw na ko? Unsa man kay nasud sa utok atong tawhana? Magdali ko. Aron makauli dayon ko sa bayugan. Unsa mo to'y nasud sa imong utok nga mianhi ka man sa amo dinhi sa bayugan? Gusto lang ko nga makigatubang sa mga ginikanan. Unsa? Pero nga naman. Gusto ko nga magpailaila sa mga ginikanan, isip imo uyab. Pero lima na tagabuhan sugad sa atong panagpuwag, Istong. Anong di ay? Lahat magmunti ka, mong naningkamot ko nga makaarigos Mindanao para lang makaatubang sa mga ginikanan. Istong. Ma, pa, si Istong akong uyab. Ikaw rin ay ang uyab sa akong anak, dong. Oh, sir. Asa man ka nga probinsya gikan, dong? Taga Cebu ko, sir. Taga Cebu di ay ka. Unya mituyo ka lang yung ani sa Mindanao para lang magpahibaw na mo nga uyab ka ni Grace. Oh, ma'am. Gituyuan ko lang yung anhi sa inyong dapit para lang yun makita og matubang tamo, ma'am. Mao ba? Ma, pa, mga una ta, basin og gigutom na si Istong sa iyang biyahe. Layo-layo pa biya siya og gibiyahean gikan sa Cebu.
Nahala, sige, mga na ta. Oh, naa naman kita din sa Cebu. Mauli na ko sa Davao, ha? Grace, magminyo na lang ta. Unsa? Sige na, Grace. Makabuhi na bitaw ko nimo ug sa umaabot na tong pamilya. Sure kasi mong gisulti to? Oo. Kaya nga no, nagtuo ka nga nagbinuang ra ko nimo. Oh, dili man. Oh, ikaw, kung maunay gusto nimo. Sige, magminyo na ta. Unsa? Nagpakasal na mo ni Istong, te? Oh, Phoebe, sa huwis rami nagpakasal. Civil wedding ra. Unya? Kahibaw na sila si Papa ug Mama nga nagpakasal mo. Wa palagi na mo nasulti nila ni Mama o Papa, Phoebe. Unya, unsa may plano ninyo? Kanus aman mo musulti sa atong ginikanan? Unya na lang siguro, Phoebe, kung ready na mi ni Isto nga makigatubang ni Mama o Papa. Ate. Gwapo kaya itong anak no, Istong. Ay, natural. Liwat ko na as papa. James. James ang iyang pangalan, Istong. Hi, baby James. Tong, duha naman good katuig si James. Unsa man, wa kay plano nga muuli sa bayugan. Para basad makakita sila si Mama o Papa ni James. O makaibaw na pod si Papa nga nagminyo kita. Sige. Muli ta. Mom kayo mo gusto. Salamat, Tong. Ay, doon na lang gini sa bahay. Kinuo ko. Hinaot nga, madawat ko sa akong amahan bisag ingon ini ang among kahimtang. Grace, anong laman kita ginuna diha? Ha? Oh, ako nagunahon na lang ko nila ni Papa o Mama. Kalma lang, uy. Ako'y bahala ninyo ni James. Papa! Lolo! Yes, baby. Lolo. Uy, kagwapo ko na ni bata. Kinsa man ding anak? Les ko, Lolo! Anak na ko pa. Anak na mong duha ni Istong. Unsa? Nagminyo mo nga wa nagpahibaw na mo? Uy, unsa guna, Grace? Pasaylo ako pa kung wa mi mananghit ni mo. Naginig kong maay mi ni Istong pa. Pasaylo ami, sir. Ako'y namugos ni Grace nga magbinyo mi. Pa? Naa pa ba ko'y mahimo, ana? Nga naa naman na. Basta ba ya istog, ha? Ayaw lang yun niya pasakiti ang akong anak. Kung imo magani siya pasakitan, iuli lang na din hinamo. Kay bisagwa na nimo siya pangayo as among mga kamot, iuli lang taon siya og tarong namo. Oo, sir. Ipasalig ko na nimo. Salamat pa. Salamat sa imong pagdawat namo. Gidawat gid mi ni Papa. Bisan og hawa ko pangayua sa ilang mga kamot. Og karon naa nami upat ka mga anak. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo kay hangtod karon malinawon ang among pagpuyo kauban sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadi ning akong kaagi. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni Grace nga taga Mabulos, Cebu City. Uban sa awit nga yang gipangayo awit nga nagulahan Somewhere Out There. Somewhere out there. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Jeraciel Taparno Istalani ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City.
Ubaka ipada sa bagong email address or drama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The thing